Hi guys! New day! New challenges na punta! Okay guys, ang challenge na to karon while quarantine man ta kay Spicy Noodle Challenge Quarantine Edition. So guys, kay dili man ta kapalit og actual nga samyang, kami na lang amo na lang gimon og alternative nga pancit canton. Tapos nagluto siya og sili. So mo na among isagol ron. Okay guys, sagol na niya ni Daldal. Okay guys, nasagol na ang mechanics na ni mabalag na nyo sa video, bato-bato pick then manot siya. Pero syempre, every challenges na may twist. Ang twist na mo karon yung kakaon o mag-shoutout. So abangin ninyo kay basta tayo apil lang inyong pangalan. So okay guys, magsugod na may Pel gunting. Ato! Dapat na kayo shoutout. Watch guys, basta tayo shoutout mo. Wala kayo shoutout. Kabala. Club up to grab for Kabunay. Ano ba? Ikaw na ba? Diya. Ikaw, sa kinsay mo siya. Parang susupiya, masaya nga ba epe? Sige. Makasabit ako. Ako na lang sa... Natukan ko. Natukan ko! Go. Shoutout kay Juan! Amimi! Ang shoutout! Go! Shoutout kang Emin! Kapatulong 8! Kulang mo ito. Pol. Bala ko yan, kulang siya kita na. Sa to, pinirakan dyan. Hindi. Yaya si Kaon? Sakit ganun siya sa luas, kaya lang. Fuck up to ang kaya Tambunero. Ito gina. Wala pa, bakapik. Yaya! Pasikat, sige Kaon! Alam! So dili man siya ingon nga kanang pareha dyan kahalang sa samyang. Pero Naman ko dapat siya halang. Dapat siya halang guys. Abang, basig mo shoutout na mo, di ba? Abangers. Gamaya ra, uy. Shout out to sa pangalan Hana de Satin. Lalam ka? Wala. Tapos ko. Bala, usap na to. Bayad ako sa papel. Okay. Ikaw shoutout man. Shoutout kag Dr. Ali. Dr. Kat, dapat na siya. Tala ka? Shout out to Mother Axel. Shoutout to Baron Diop. Nice. Ay, usap. Ay, gawa dia. Go! Shout out kay Sir Hafter. Ano yan? Wala pa. Wala pa naman nabato galing. Kapataka ako wala na. Sige. Bato pe. Wala pa. Shoutout kay Sir Donel Gastedo. Sir! Sakay sa ating beauty. Gusto ko na nga sa feeling.
Halang-halang na lagi. Alam mo ka, ayaw gani akong dere. Okay, dagan ang makaon. Shoutout kay Ma'am Pauline Asuncion. Hi ma'am, miss you. Ala pa day. Go. Bisa na na. Shoutout David Cabaltica guys. I-follow din nyo si David na sa YouTube channel. David Cabaltica. Ni David Jones. Alam na kayo? Kapit na, ipakita ko. Ay. Shoutout Fahad Isman, tol. Hindi, dito kung dito. Makita. Pero halang ba ya? Shoutout si Direk Tapia. Daddy. Ay! Last one. Ay, naku din. Shout out kay Sir Balaki. Grabe siya. Dala ko yung chef. Wala mo. Grabe, bato? Sig bato? Okay, last shout out. Kung wala pa mo na abang, masidag majakpatan yung kamuli yung ma-shout out, di ba? Shout out sa 89 subscribers na mo. Yes! Gawin na lang, 100 na apet. So, 89 subscribers, thank you. So, subscribe pa, please. So, okay guys, humanami challenge, humanami shoutout. Congratulations din sa mga na-shoutout. Comment daw mo be, comment. Huwag ka itong mga wala na shoutout. Maybe next video. Comment mo para ma-shoutout dito mo. Guys, balag dili namin ninyo i-subscribe basta safe mo karon na sa inyong mga balay. Stay home! Stay safe. God bless, then peace.